Dugang tulo ka mga sundalo nga namatay sa pagkahagsa sa C-130 plane sa Sulo sa milabayng bulan na ilhan na o gidala na sa kampo sa Fort ID. Una gihatod sa ilang mga tagsa-tagsa ka lugar. Ani ang report. Adlong Domingo miabot sa Lumbia Airport sa Cagayan de Oro City sakay sa C-925 aircraft ang mga patayng lawas sa laing tulo pa ka mga sundalo nga namatay sa C-130 plane crash sa Patikul Sulo sa milabay nga bulan. Full military honors ang gidalit sa mga personahe sa 4th Infantry Division Philippine Army ngadto sa mga sundalong bayani nga sila Corporal Jerome Balivado, taga Esperanza Agusan del Sur, Private Joey Luterte, taga Prosperidad Agusan del Sur, ug Private Kevin Damole, taga Kibawi, Bukidnon. Pag-abot sa airport, gilayon sila nga gidala ngadto sa kampo sa Fort ID ug gimisahan kung asa anaasab ang ilahang pipila ka mga banay. Mitunol sab ang Fort ID ug dugang cash assistance ngadto sa mga nahibiling banay sa mga sundalo. Human sa seremonyas, gilayon sila nga gibiyahe ngadto silang tagsa-tagsa ka lugar aron malubong subay sa desisyon sa ilahang mga pamilya. Sa karon, anapa sa 13 ka mga patayng lawas sa mga sundalong naapil sa C-130 plane crash ang anapa sa Tangan Gym sa Zamboanga City, samtang ginahulat pa sa kasundaluhan ang DNA test results niini. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao